Mayong gabi sa pagsugod nato sa ato karon nga recollection, manindog tang tanan para sa pasiunang pagampo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mahanamo anak ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan madusabang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Atong himuon karon ang pagpamalandong, doon natay pasiunang awit. Rosario, yampo mo kami. San Jose, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Manglingkod ta. Ya, osbunako kung daghan dias gawas, pasudlon lang diri o niya mga ashirets, kamulay signal kon pidilag binlan lang nato dihagtag napo kabuok sa gawas, niyag mahurot na sad ang hapit na mahurot ang napo, ato na sang butangan, dugangan na pod, haron nga maka-participate yun ang kadaghanan sa atong recollection diri sa sulod. Mahurot ra lagi mo kay ang ato mga pare magpabilin ra na diha nya ang ashirets na lay mag-manage. So unsa gani to ning Advent, unsay pasabot aning Advent? Ato ring subayon ring una diri dapita. Sa toy pasabot sa Advent, paghinulsol. Paghinulsol. Unsay pasabot sa Advent? Lingo. Unsay pasabot sa Advent? Pag-abot. Pag-abot. Unsay pasabot sa Advent, Brad? Pagpangandam. Pagpangandam. Unsay pasabot sa Advent? Pagpangandam. Pangandam. Unsay pasabot sa Advent? Pangandam. Kinopyahanay. Arita dire sa pikas kilid kay di ay daghang mga bright dire. Unsay pasabot sa Advent? Coming. Coming. Unsay pasabot sa Advent? Pagpangandam. Pangandam. Unsay pasabot sa Advent? Pagpaabot. Pagpaabot. Sige, kadtong tanan nga nitubag, pulos na to sila malangit. Atong pakpakan. Yes. Ang kadtong nilingo, purgatorio. Ana pangutanon gani mo, murag di abot ang Ginoo ninyo. Ana tubag yun. Kay di kay ka magtingog, ilabay kas gawas. Nomdom atong parabol sa banquet nga naaywa nag-uniform. Unya ingon dayong Ginoo ni Dool, nganong nakasod man ka dinhi wa man ka uniform sa bistis kasal. Wa man nitingog, nagalagot sa kapusa ra ni, labay sa gawas. Nitingog pala unta to. Basin og tagaan tog chance ningon pa to siya wa jud koy ikasulob kanira gyud o ana no tingog gyud. So ang Advent word na siya nga to come or coming. Nya ang Advent season kaning upat ka Domingo
nga atong pagpangandam mo di gitawag og panahon sa pagpangandam. Tungod kay naay moabot importante kayong tao. Kinsa man? Si Jesus. Pero usahay mangandam ta mahaom sa atong giandaman na sa usahay dili mohaom ang atong pagpangandam. Na ako'y usas ako mga paborito sa salida ni Mr. Bean. Kanang nangandam sila. Gusto mo tanaw? Sige, ato tanaw na. Kanay kay katawan na ni, pero nabiyay sense. Ready, go. Pakusging sounds dong. Saman, okay ba? Si Mr. Ben, apil siya atong nangandam sa pag-abot sa ilang queen. Niya gasigi siya og pangandam unsaon gyud nga maayo ang iyang pagtagad sa queen. Moto niagi siya atong mga butanga, pero ngano man nga pag-abot sa queen nakuyapan naman hinuon tungod sa iyang style sa pagpangandam. Kay bawo mo ngano? Kay ang iyang focus sa pagpangandam nga ninduto niya ang iyang kaugalingon. Niya gusto siyang di malabuan, siya gyoy mo ipinakanindot kumparar sa uban. Moto gukuron gid niya ang uban palabuan pa kon mahimo. Wa siya mag-mind unsay mahitabo diya sa uban, ang akong kaugalingon mao gyoy unahon. So ang resulta og magsigita ng batasana nga ato yung kaugalingon mo'y unahon, mahitabo dili na no nato madawat ang atong paabot. Kay ngano man ang ato namang kaugalingon atong makita. So katawanan to, pero para nako kung di ta magbantay mahimo sa tang katawanan didto sa langit. Karon unsa may inyong gipangandam, unsa may inyong giandam para inigabot sa Ginoo, angayan gyud kaayo mo, angayan mong lamanohon, angayan mong ingnos Ginoo, congratulations. Sige, ari na sa kusugo dire. Unsay imorong giandam para sa Ginoo? Go. Wait lang, Father. Wa kay bao. Wa to siya kapangandam. Ikaw teron sa imong giandam. Paningkamot pagbago sa kaugalingon o pagpangalagad sa atong isig ka tao. Kaya mo ra magmadre pag bagos kaugalingon o pag-alagad sa isig ka tao. Record ang Brad. Nangumpisal. Nangumpisal. Gikan pa ni siya nangumpisal sa gawas. Ari-taring ga uniform. Ikaw teron sa imong giandam. Papangayog pasaylo. Ayog pasaylo. Paglimpyo sa kaugalingon. Paglimpyo sa kaugalingon. My intention. Mura siya si Mr. Ben ng limpyog maayo. Apil ng ngipon. Unsay imong giandam ter? Pag-ampo sa kanunay. Ampo sa kanunay. Hapit na siya mamatay. Unsay imong giandam ter? Mangumpisal, Father Aaron. Ngandam siya pangumpisal. Hari-taring gapuwa. Butikaw, ikaw. Ang kaugalingon pinagi sa pangumpisal aron malimpyo ang kalag. Limpyo na ni siya kag. Arita aning mga nag-ana. Unsay imong giandam ter? Concept kanang confession. Pag kanang kalimutan sa Bisaya, Father, kanang confess sa mga sala. O kumpisal. Kumpisal. So, uban ng limpios kaugalingon, uban ng umpisal, ang uban sa tong uban ni Ismail ra. Ito ning testingan. Maglakat ang siyam ka nabinahan
Sa di pa nabuhaton kinalang limpyo ta sa atong kaugalingon. Sa pag-abot sa atong Ginoo naa nata atong gipreparar. Giwalihan manoong ko. Sige, okay ra kayo. Salamat. Mga may naman mo ana. Ang Ginoo gusto siya nga andamo nato matud pa ni Propeta Isaías ang dalan nga iyang pag-aagian. Kinahanglan kuno ang dalan tulid. Kinahanglan dili dulhugon, dili tungason, dili sad magliko-liko, dili sad gansal-gansalon. Straight, smooth nga dalan. Karon unsaon man ni paghimo? Unsa mang dalan na atong andamos Ginoo aron niyang agian? Mubasa ta og usa ka teksto dinhi sa atong kanini ang Bible. Hilig ba mo og kanang Bible cutting? Di mo hilig, no? Sige. Kani, kisay yung ganahang mubasa diri. Lektor. Ali, lektor. Kanay lektor. Muduol gyud. Sige. Gikan dinhi Matthew chapter 19 verses 16 hangtod sa sabi ni Dapita. Basta din ni Dapita. 30. Taas-taas ni. Ang batan-on nga dato. Usa ni ana kahigayon, may miduol kang Hesus ug nangutana kaniya, magtutudlo unsa may maayo na kong buhaton aron maangkon nako ang kinabuhing dayon. Si Hesus mitubag, nganong nangutana ka man kanako kun unsa ang maayo? Usaray maayo ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo kung buot ka musulod sa kinabuhi. Siya nangutana, unsang mga sugua? Si Hesus mitubag, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, tahura ang imong amahan o inahan, o higugmaa ang imong isigkataw sama sa imong kaugalingon. Ang batan-on mitubag, gituman ko kining tanan. Unsa pa may gikinahanglan kung buhaton? Ug miingon si Jesus kaniya, kung gusto kang mahingpit, iklakaw og ibaligya ang tanan mong katigayunan. Ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug makabaton kag mga bahandi didto sa langit. Unya balik nganhi ug sunod kanako. Sa pagkadungog niini sa batan-on, milakaw siya nga masulubon kay dato man kaayo siya. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo nga maglisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Usbon ko, mas lisod alang sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog niini sa mga tinun-an, nahibulong sila pag-ayo. Busa nangutana sila, unya, kinsa raman di ay ang maluwas? Si Jesus mitutok kanila og mitubag, kini dili mahimo sa usa ka tawo, apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya miingon si Pedro, Ginoo, among gibiyaan ang tanan ug misunod kami kanimo. Unsa may among mapaabot?
Si Jesus miingon kanila, isulti ko kini kaninyo, iniglingkod unya sa anak sa tao, sa iyang mahimayaong trono, diha sa bag-ong kasabutan. Kamong napulog duha ka tinun-an, mulingkod usab sa mga trono, aron pagmando sa napulog duha ka banay sa Israel. Ug ang tanan nga mibiya sa ilang balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak o mga uma tungod kanako, makadawat og labaw sa usa ka gatos ka pilo, hatagan pa gayud siyag kinabuhing dayon. Apan daghan sa naguna karon maulahi, ug daghan sa maulahi karon mahiuna. Salamat kayo, Ter. Klaro ninyo? Unsa to'y andamon, aron gyud siguro tang makadawat og makapahimulos sa grasya nga gidaan ni Kristo inig-abot niya. Ingon siya, ibaligya gyud ang tanan og ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Kinsa dinhi nga mosunod ani, taas ang kamot. Mao na. Sige tagpangandam, mangumpisal, magampo, mangayog pasaylo, mopasaylo, nindot man na. Okay kayo, matud pa ni Jesus, tumana ang mga sugo. Ingon sa dang batanon, unsa mga sugua? Ayaw pagpatay, higugmaa ang Dios, simbaha ang Dios, tahura imong mamagpapa, ayaw pamakak, ayaw pangawat, ayaw pakighilawas. Higugmay mong isig kataw sama sa imong kaugalingon. Ingon dayong batanon, oh kanang tanan Lord, ako na ginang gibuhat. Ingon Ginoo, basta no, ka very good nimo. Nangutan naman sang batanon, Lord, unsa pa mangyoy akong angay buhaton? Ingon si Jesus, usa na lang kabutang imong angay buhaton. Pauli sa inyo niya. Ibaligya dayon ang tanan nimong katigayunan, ang halin ihatag sa mga kabos, makabaton dayon kag mga langit nung bahandi. Nya balik din sunod nako. Oy, milakaw ko nung batanon nga masulubon kay nganuan. Dato man siya kaayo. Muna kanang mga dato karon masulubon. Oh. Ang mga kabos, kang nahigugmas kakabos karon malipayon. Sige, tagaan tamog 2 minutes. Mag-sharing mo sa inyong tupad. Pangutana, unsa man ka, malipayon o masulubon? Ngano man. Sige, kaya ka na ba? Unsa man karon, malipayon o masulubon? Unya, ngano man. Kamu lang, duha-duha lang. Duha-duha, diya, imong tupad. Sige, 2 minutes raman sad. Ready? Go. 2 minutes. Ay lang kay daghana. Kumusta man karon, malipayon, masulubon, ngano man. Mong sharing, kadali sa inyong nahuman. Napay 1 minute. Sige, last 1 minute. Ako mo rong doolon ha. Ya, inigdigan ni mo ka-share. Sayang. Layo pa. Okay. Last 10 seconds. Okay. Unong na ta.
Karon, una na kong buhaton, mangayo ko og volunteer partner nga makashare diri unsay inyong tubag atong akong pangutana. Sige nga rin, dool, volunteer. Ngari. Kinsay mo volunteer. O guay mo volunteer, ako mong doolon diya. Kinsay gustong muluwas. Mahimong manluluwas. Sige na, ngari. Ihaptag kotob sa 5. 1, 2. Kanang nag-sharing ba? Ala, di anay ni volunteer. Yes. Na, letero niya. Paila-ila niya motero. Kinsa mo ha? Sige. Paila-ila. Kanay, paila-ila. Mayong gabi ka na tong tanan. Ako si Rowena Gokong. Mayong gabi sa tanan. Ako dahil si Gina Narciso. Taga San Roque. Simple ra akong tubag, Father, sa imong pangutana. Sa akong kaugalingon, malipayon ra jud ko, Father, kay nakontento ra ko unsay naa kanako. Ako sa Father, kontento ra ko kay malipayon ra ko kay bisag pobre mi, pero nakasiliptan na ra gimi sa akong pamilya, sa akong bana ug mga anak. Mana? Sige, okay. Malipayon kay sila. Yes, pakpak na sad. Diritong dapita. Kani, doon ay mo volunteer din ni Aneli niya, ha? Kani ba? Na? Ay, dira. Yay, ari diri ay. Diriter. Diyan na. Salamat kayo ninyong duha. Palailan na sa ninyong kaugalingon. Ako diay si Meldy Antipuesto, taga Milagrosa. Mayong gabi ka na tong tanan. Ako si Teresita, taga Yate, sa Labogad Community, may membro. Grateful ko sa mga daghang grasya nga gihatag sa Ginoo despite sa mga nahitabo sa akong pamilya. Nagpasalamat sa migdako nga sa mga grasya nga gihatag sa kadaghanan or daghan nga gihatag nga grasya sa Ginoo. Amo sang gi-share, Father. Nagtabang-tabang sa mi sa amo. Malipayon. Both. Pero mostly malipayon, Father. Thank you. Una sa tanan, daghang salamat. Nagpasalamat ako sa nga ninihigayon na sa akong kaugalingon malipayon ako kay nakalahutay pagod ako sa gihatag ni Lord nga grasya sa kinabuhi. Nagpasalamat ako nga karon oras ani agihapon ako karon nakatambong nining recollection. Mao nang akong kalipay uban sa akong pamilya bisan sa mga problema sa gihapon nagmalipayon mi. Salamat. So malipayon gyapon sila. One last group. Yan na. Murag pariha man sila gisulob siguro. Okay kayo. Pakpak. Dari dapita. Sige. Maayong gabi sa tanan. Ako si Sol Laruga from Asturias, Cebu. Ang akong lola, puro may taga Asturias. Malipayon mi, kinaabot mi diri sa San Vicente, pero nakita na si Father, sige ramig paminaw. Malipayon mi, kay nakareply jud si kanang nasa internet ni Father, kung kano sa ang recollection, naabot mi diri nga safe ra jud mi, nagduha-duha jud mi nga di mi maabot, kay wa jud mi naabot diring lugar. Og malipayon mi, kay nakadungog mi sa kontento mi sa among kinabuhi og malipayon sad mi kaayo, Father, kay
naka-share mi diri o naabot. Ang lola. Sige, ako si Grace Austre. Taga Asturias gid mi. Layo-layo gid mi gikan pero dako kay ning grasya nga naabot gid mi diri kay wa man takoy kuan gumanhi. Akong gidala. So pando na yung ko adto dito recollection malipayon sad ko karon kaayo bisan sa akong kapobre sa ako tanan sa total ang Ginoo ra may nagkuan so magmalipayan lang gyapon ka. Okay, salamat. Abi na ko taga parokya ra ni nanambong niyam di taga Asturias. Oy, shout out diha taga Asturias, diha mo'y representative sa atong Advent Recollection diri sa parokya. Mas pang taga Asturias, niabot pa dinhi, niya taga parokya. Ay taga parokya, tuas Asturias. Nag-beach party. Bitaw, salamat ha. Wagi usa tingali natong moingon nga ako padre dili ko mas malipayon. Sagaran ginato ganahan kita nga ngatong ipresentar kalipay. Apan ang pangutana kinsa man ang tao nga tinuod yung malipayon. Unsa may naas kinaiya aning tao nga malipayon. O nakahinomdo mo sa akong sigig paambit ninyo kay bao na mos tubag. Ang taong malipayon, una, dili gid na masuko. Wa gid na siya kasuko. Kaya ang kasuko, makawagtang manas kalipay. Nya kung kanunay kang malipayon, di ka masuko. Nya kanisang tao nga malipayon, way kahadlok. Kaya ang kahadlok, makawagtang manas kalipay. Nya kung maingon kang malipayon ka kanunay, awa yung kay kahadlok. Parehas giingon ba ni King David ba? The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Though I walk in the valley of darkness, I fear no evil, for you are at my side. So di gina siya mahadlok, ang tinuod nga malipayon. Nya ang ikatulo nga timaan sa taong malipayon, gustong mamatay. Ganahan kay na silang mamatay. Bisan ko na silang dili mamatay, mag-practice na silang patay-patay. Tanawa si San Pablo. Unsay gisulting San Pablo, samtang ni ako aning lawasa, nasayod ko nga layo kos Ginoo. Gusto unta kong malayo ni ining lawasa apan kay pagbuot mas Ginoo nga ni ako aning lawasa, akong giisip ang akong kaugalingon nga patay na. O kung buhi man ko karon, dili na ako mao'y buhi, kung dili si Kristo nga nagpuyo dinhi kanako. So ga-practice si San Pablo patay-patay. Kinsa ninyo dinhi ang di na gyud masuko. Tasa ka mo kanang wagi kasuko, di magyaw-yaw, di yun mo kusmod ang naong, di mangluod ana. Mga naong ninyo ambot lang. Sunod, kinsa dinhi ang di na gyud mahadlok, labi na ning linog karon nagasigib sa asa na lang motingo mo buswak ang linog. Kinsay wa mahadlok aning gubat ni saka na rabasag kuno ang ganing cases sa COVID-19. Kinsay wa mahadlok aning kamatayon, kining mga kalamidad, kining gubat, kining uban pang mga problema. Why ni isas kamot? Katapusan, kinsa ninyo dinhi malipayon kaayong nangandoy sa iyang kamatayon. Ta sa kamot. Oy, bisan ang mga tiwasonon, wa gyud mangandoy.
Sige lang yapog hangyo, Ginoo in taon, Ginoo in taon, ayuha taon ko, ayuha taon ko. Di gyud gustong mamatay. Mauna nga si Kristo misumpay siya, ingon siya pagkalisod gyud sa usa ka dato pagsulod sa gingharias langit. Mas sayon pa sa usa ka kamilyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa dato pagsulod sa pultahan sa langit. Sa ato pa ang babag di ay nga dili makasud ang Ginoo sa atong kinabuhi, nya di ta makasinati sa iyang kalipay nga Dios nun, kana gid ay atong kadato. Kinsa ninyo dinhi ang mga dato? Tasa kamot. Kanang wa mo pataas kamot, mao na sila yung mga dato. Ang Ginoo wa magsukod sa gidaghanon sa kwarta. Ang kalibutan moingon man na ang dato kanang daghag kwarta, milyonaryo, bilyonaryo, di na mao'y sukdanan sa Ginoo. Ang sukdanan sa Ginoo ang imong kasing-kasing, ang atong kasing-kasing. Kinsa may imong gihigugma, ang kwarta o ang Ginoo? Ang tanan nga nahigugma sa kwarta, dato na ang tawag sa Ginoo na. Dato ba? Nangandoy og kwarta. Ang tanan nga nahigugma Ginoo, pobre na, kay di gid na sila mangandoy og kwarta. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud mangandoy og kwarta? Tasa kamot. Di ay bata duha pa kabuk kamot giisa. Ang gasalig mo sana siyang mamag papa. Mo nangitag kwarta. Mo na ningon si Kristo, kinahanglang mahimo gyud mong samas gagmayng bata. Kay kanang gagmayng bata di gina mangandoy kwarta. Nga naman na may mamag papa. Og maunay gipangandoy sa Ginoo nga kita unta muila unta ta nga naatay amahan nga nag-atiman nato kanunay, wala na kitang hahanapin pa. Isalig nato ang atong kaugalingon ngadto sa atong amahan ug ang atong inahan, ang mahal nga Birhen Maria nga pinili sad sa atong langitnong amahan na anak kanunay nato. Haron mahisama tas usa ka bata nga magsigi ra gyud duwa-duwa bisan pagwa nay gilungag ang mamag papa. Ngano man di ay ang ato dayng amahan nga langitnon mahutdan day na siya, mahutdan dili. Kana ganing bata nga nias kalibutan, salig man kay siya siyang mamagpapa nga dali kay na mahutdan. Labaw na kita kung musalig tas Ginoo. Sa una akong kinabuhi lisod man to kayo niya kanas papa kanag yung panahon nga wa na gid mi bugas o gamay na lang kay mahibilin katunang dagko kay lugas numero 12 bugas katong ginaling sa bato ba numero 12 maguwang lagjutay sa among tawgog hilawan kanang isabod sa manok ba lisod man na kanon mangadto dayon mi sa kakahuyan among tawag ana mamalhag mangita mi kanang mga kanabang mga wild ba nga mga ubi tawgo na lang to wild kay wa naman giuma pero umago na sa una nya diha nanurok ang mga ubi nga balyakag apali apil pa ng bot kan tagas kayo tagas kay tunok amo nang kuhaon nya mo nay among lungagon nya ikahuban na mong pamahaw mulakaw dayon mi ngadtos kakahuyan manguha na sa mig para paniod to nya iguman na mong paniod to lakaw na sa mig balik og jutay-jutay ra mig nada para na sa to panihapon nya hopefully para na sa pamahaw sunod adlaw nya iniglungagan ang papa sa ubi nga among nakuha at duwa-duwa ra mi ngadtos daplin duwa-duwa
inig ingong papa nga rin na mo kay mga onata nya magpanit na nas papas ubi magalirong media mga bata mo lecture day nas papa o tanawa na natay pagkaon kay dili gyud mamatay sa gutom basta mosalig tas Ginoo. Ana nas papa di kita mamatay sa gutom. Ang tao nga magsigig ampo nya magkugi di gyud mamatay sa gutom. Alipay kay miadto sige ra gyud kaon. Now, tanawa karon, usas anak ni Papa, usas sa upat ka buok lalaking anak ni Papa. O tanawa, walang. Dako na kaigtiyan. Di na ni mamatay sa gutom, mamatay na ni kaon. Ayaw lagi kabalaka lagi. Mao na ang mga tao nga nag-ila nga naatay amahan nga langit nun. Malipayon. O kinsa man ang mga tawhana nga moila nga naay amahang langit nun, kanang wa mahigugmas kwarta. Kay kun ang kwarta nagi atong saligan nga mao'y muhatag natong pagkaon, mo'y muayo sa atong mga sakit, mo'y muhatag nato og bright future, magkaratol-ratol gyud ka diha. Mangutang na ka, nya inig pangutang nimo di nakakabayad, ngutang na sad ka para ibayad sa utang hangtod magsagol na natanan musangko ka usahay sa pari. Mingon sang pari galibog na kay kung saon pag budget ning kolekta nga jutay kaayo nya imo pag yung pangyoon ana. Pero usaman ta ka community ala tinabangay ta. Muna ang meaning sa ibaligya ang tanan. Pasabot ni Jesus, ayaw pagsalig, bisag usa ni anang imo karong mga butang nga gihuptan. Apil na ng kwarta, kanang yuta, kanang imong balay, sakyanan, kanang imong ginikanan, kanang imong igsuon, imong bana, imong asawa, imong anak. Apil ng imong kaugalingon ay pagsalig na. Nga naman, sa usalang kapag pamilok, pwede nagmawa. Ngilingian na imong tupad. Ing na, dali ra kang mawa. Sige nga. Dali ra kang mawa. Oh, Jesus. Ay, giyog to, nga magdugay na. Dito ko sa, dito ko sa Tagum, o sa tingan na to, Munkayo, atong niaging gahapon dito ko yan istorya tong pare nga nag-imbitar nako si Father Alan Alindahaw usa na ka canon lawyer dako sa kay granggo sa ilang Diocese of Tagum. Ingon siya nako kaning padre luoy kay padre naami usa ka parishioner dinhi excited na kay siya nga moanhi ka aron mag-Advent recollection. Sila yung tibuok pamilya pa doon. Excited kayo. Nya paglinog atong katubitang sa Surigao, igo mo sa sila dito. Kay mao naman na silang linyaha diha. Ang sa Surigao, 7.4. Ang ila dito, murag 6.7. Nana, nanggawas ko no sa ilang balay. Ang paglinog, nigawas sila sa ilang balay. Kay hadlok silang malusno ilang balay. Pag abot nila sa gawas, wa sila kabantay nga ang paril di ay nga taas-taas nga simento, gabok di ay nalusno, natumba, sila mo'y nadatugan. O ang asawa namatay. Dead on arrival sa ospital. Nya ang papa karong mga anak, under observation pa. Muna kamo, ay mo pagtuo. Kanang tupad nimo ay salig na. Dali ra nang mawa. Dali ra kay nang mawa. Oh. Ha? Na, di akaton ning paminaon ha, atong paminaon. Nani siya ay isulti, ready? Go. Kana bang nailinog, kung taas pagtuon mo sa Ginoo, di ka madutlan, di ka maratol ana. Unsa may pasabot nimo nga ingon ko nga dali ra kang mawa, lig-on kag pagtuo dugay kang mawa.
Ako, di sa ko padinaw na mawa. Di, ang akong giingon nga, ayaw salig ka ng imong tupad, kay dali ra ng mawa. Yan, ingon maka, basta ligon lang atong pagtuo, kung sa may tubag nimo, basta ligon ang pagtuo, dugay tang mawa. Oh. Istoryahe. Si Bishop Chupilo Kamumot, ambot, kinsa kahay makasustinir sa kaniniang pagtuo ni Bishop Chupilo Kamumot. Nya gikan siya dinhi sa seminaryo, naniudto silang kuyog kuno ni Cardinal Vidal. Unya misa siya alas 3 mantingal ito dito sa Karkar. Niuna siya lakaw pamahumag paniudto ang tanan kay nagdali kay ang iyang misa sa Karkar. Pag-abot unahag jutay San Fernando, dool na lang jud kay boundaries Karkar. Natulilik ang iyang sakyanan, nalagpot siya, patay oy. Dali ra kay nawa, naniudto pa pagka dangtag mga 2 ka oras, wa na. Ya, moingon ka nga taas imong pagtuo, dugay kang mawa, wa, dali na nung kay karong mawa. Tanawa, unsa man ang pagtuo nga moingon, Lord, musalig ko nimo, imo jud kong ilikay sa mga peligro. Unsa man ang tuoha, pagtuoha? Unsa man na? Mutuo jud ko Lord, mo claim jud ko nimo nga makaayo ka bisan unsa, nothing is impossible with you. Maayo ra gyud ko aning akong sakit. Mutuo gyud ko ana. I-claim ko na Lord. Unsa man ang pagtuo ha? Wala lagi mo katubag. Mao nay gitawag og self-centered faith. Kana bang gamito nimo ang grasyas Ginoo para sa imong kaugalingon. Ang saktong pagtuo gitudlo ni Kristo, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Kay mituo man ko nimo Lord nga nothing is impossible with you, nothing is hidden with you. Mauna nga mo submit ko nimo bisag unsay imong pagbuot. Di ko mo ingon nga maayo ko ani akong sakit. Di sa ko mo ingon nga mamatay ko ani akong sakit. Pero mituo ko nga ang imong pagbuot labaw na sa akong pagbuot. Labaw na sa akong worries. Labaw na sa akong mga concerns in life. Mao nang mutuog gyud ko nimo nga ang imong pagbuot mao gyud matuman. Amo na gibuhat ni Kristo. Si Kristo na gyud to ha. Pilay edad ni Kristo pag-ampo niya dito sa tanaman sa Getsemani? 33. Matud pa sa atong history simbahan. Kanang edad nga 33. Kinsa ninyo dinhi mga 33 hangtod sa 40 ang edad? Taas ang kamot. 33 hangtod sa 40. Nadiha nga bracket. Oh, pwede na mo mga matay. Oh, kasi Kristo namatay mag 33. Ako sa isinta na, samot na ni. Imoter, pilay mo. Oh, wala na. Pwede na. Mao na nga. Unsa may giampo ni Kristo dito sa tanaman sa Getsemani, subay sa iyang lig-on nga pagtuo o lig-on nga banding sa iyang amahan. Niingon siya, Amahan ko, sayod ko nga way imposible sa imong gahom, makahimo ka bisan unsa. Busa, kun mahimo, kuhaa kining kupa sa kasakit gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kung dili ang imo maoy matuman. Katulo na niya gibalik-balik og ampo. Unya kay niabot man Dios Judas. Ningon dayon si Kristo, matuman ang imong pagbuot. Tamparos dayon, tamparos, ludan niyang naong, kulata dayog maayo, wan agyod magtingog si Kristo. Gasigi na lagi ingos, wan agyod si Kristo, amahan ko na hibaw ko nga imo kong mapanalipdan. Wa na gyud, sige na lang siya sunod, gihubuan siya, gilatigo na sa maayo, sige na lang yung sunod. Si Maria sa gahilak pero sunod
lang yun. Wa na gisa maingon nga amahan ko, hibaw kong buutan kay ka, hibaw kang buutan kay ni akong anak, hibaw sa kang buutan kay ko, palihog in taon, ipakita ang imong gahom, luwasa kami ni mga lampingasan, kini mga animal, kini mga waytahon nimo, luwasa mi. Wa, sige lang yun. Hangtod yun nga nalansang sa cross. Kinsa may inyong sundon ron? Si Kristo o ang inyong pagbot? Lingi ay mong tupad. Ing na pwede kag ilansang? Pangutan na, musugot kag ilansang. Oy, maunay kuwang nato usahay. Unya, og atong sundan ang maong Ebanghelyo nga atong gibasa karon, Matthew chapter 19 verses 16 to 30. Niingon dayon si San Pedro. Nangutana si San Pedro, Ginoo, kami amo manggibiyaan ang tanan. Si San Pedro gibiyaan niya iyang ugangan, gibiyaan niya iyang ginikanan, gibiyaan pagid niya iyang asawa. Aron mosunod sa Ginoo. Nya katusang iyang mga kuyog, gibiyaan ang ilang pangita, gibiyaan ang ilang ginikanan, nibiya sa ilang panimalay og nisunod ni Hesus. Ingo San Pedro, Ginoo, kami among gibiyaan ang tanan, unsa may among mapaabot. Unsa may tubag ni Hesus? Wa sad mo naminaw. Niingon dayo si Jesus, iniglingkod nako didto sa akong trono sa gingharian sa akong amahan, kamong napulo og duha, kamong 12 nga modelo gyud pagsunod nako nga mibiya sa tanan, mulingkod sad mo sa inyong mga trono ug maghari kamo sa nasod sa kalibutan. Mahimo sad silang mga hari. Pasabot, unsay mahitabo nako, matud pa ni Jesus, mausay mahitabo ninyo. Kung asa ko, adto sad mo. Yan ingon dayon si San Pedro ug ang iyang mga kauban, unya Lord, ingon man ka nga few days from now mamatay na ka, dili pa man mi mamatay. Unsa may mahitabo namo samtang ni apamis kalibutan. Ang gisulti ni Jesus, niingon siya diri, isulti ko kaninyo. Og ang tanan nga mibiya sa ilang balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak o mga uma, tungod kanako, makadawat og labaw sa usa ka gatos kapilo. Nga kung giingon sa una, 100-fold man ang madawat, labaw di ayoy, labaw. O, tanawa, labaw sa usa ka gatos kapilo, og hatagan pagayod siya kinabuhing dayon. Duha day kabuk ihatag sa Ginoo. Kung unsay atong biyaan, balay, uma, unsa diha kwarta, iya din ang ihatag labaw sa gatusan kapilo, unya plus pagyod kinabuhing way katapusan. Purting dako ang grasyaha oy. Diri bitay usas mga nanganhin ako kada adlaw na magita dinhi regular nga mga visitors. Kana bang obisita dinhi ba kay mangayog bugas, ana magsuwat anang mga ilang request kay na cancer, dialysis, eskwela, bisag unsa na lay ilang mga problema. Nya doon ako dinhi permanent, pirmi na gyung makitaan ba na sige ra gyung pangayo. Nya akong gi-lecture kaganiha, naingon ko, nahibaw ba mo kining inyong pagsigig pangayo, inyong gisiradan ang pultahan sa grasya. Kana bang magsigi ra kag pangayo, imong gisiradan ang pultahan sa grasya. Unsa may makaabli sa pultahan sa grasya sa Ginoo? Siging hatag, siging hatag. Kaya nga naman, iya laging giingon, unsay imong gihatag or unsay imong gibiyaan, kay kani manggong imong biyaan pasabot imong gihatag. O na kay uma, kanus unsa may tinuod gyud nga timailhan nga imo nang gibiyaan, ihatag na suban. Imong balay, unsa may timaan nga imo na nang gibiyaan, ihatag na sa lain.
Imong asawa, unsay timaan nga imong gibiyaan, ihatag nas pare. Imong bana, unsa may timaan nga imo nang gibiyaan, ihatag na sa silingan. Ihatag ba? Oh. Mao bitaw na sumpay maguna. Naaga ni kay ihatag, sa to pa kanang imong gihatag, gibiyaan na nimo. Kana bitaw mo gasa mo, muhatag mo gasa, imo nang gipalit, gigastuan na nimo kwarta. Ang una nimong biyaan, ang imong kwarta nga gipalit nimo anang imong gift. Yahuman dool din kagada kas imong gift, dool din kas imong tagaanan kay manito manita man ana. Imo dayong gihatag niya. Di imo na tong gibiyaan, di na ka mangilabot ato. Pero ikay gapalit ato. Imo tong kwarta. Biyai. Unsang pagbiya? Dili ibiya lang diha kay maaan ka nga nagbilin kag bomba. Oh, suway dito sa airport, di ba dakpon ka? Magbilin kag bag, di nimo bantayan. Nakita ka CCTV, pangitaon ka, dakpon ka kay hazard pa na. Oh. Pero imo nang itunol, imong ihatag, imo nang gibiyaan, ihatag. Say ko na be, lingay mong tupad. Ing na, unsay ihatag nimo nako. Ing na kano. Unsay imong ihatag nako. Oh, oh na siya. Unya, nganong mo ingon man ko nga maabli ang pultahan sa grasyas Ginoo kon manghatag ka kay ang Ginoo ni saad man nya dili man gyud mausab ang iyang saad matud pa niya ang tanang pulong nga migawas sa akong baba dili mubalik nga dili matuman. Heaven and earth will pass away, but not a single word of mine, even a single letter of my word will not pass or will pass away without fulfilling it. Matuman ginatanan. Nya iya man ang gisaad nga unsay imong gihatag, unsay imong gibiyaan, ibalik ko na nimo kapin sa gatusan kapilo. Sa to pa mudaghan. Oh, ingon anang mangayo na ko dirig bugas. Tagaan ako 5 ka kilo. Igabot sa ila. Ug ang 3 ka kilo iyang ihatag siyang silingan. Ang 3 ka kilo ba iyang ipanghatag, yang 2 ka kilo mo iyang lugaw-lugawon. Pila man ka kilong bugas ang moabot niya, pohon. Oh, 3 ka kilo iyang ipanghatag. I-times man to 100. Pila na ka kilo? Ha? Di man mo kamaong mo multiply. 300, 3 times 100. 300. Tanawa? 300 kilos. Pila man na ka kilo ang kanang usak-sako? Onya, 50 man na ka kilo ang usak-sako. Pila man day kasako ang ibalik sa Ginoo nimo? Unom kasako. Unya, inigpangayo nila dirig bugas. Kung gusto silang din na sila mubalik nga mangayog bugas, ihatag nilang 3 ka kilo. Ngawa, di ba dunay mubalik nilang unom kasako? Usaon pa na pagpangayo nila dire, magsige nila na silang panghatag. Hasta pa kita din hiway, siguro tagaan pa nila, pader, sobra man ni kayo, uno man ni kasako ang niabot nako. Ni ako ron pader, kay ihatag ko ni dihag balik ang 3 kasako. Haron imo sa nang mapaambit sa uban. Diwa na'y mangayo, magsige na lang panghatag. Ngayong kong tutukan. Atong pahimuslan ang gisaad sa Ginoo. Mauni ang meaning sa iyang pag-abot. Ingon siya, magdako ninyog maayong balita. Unsa may maayong balita sa Ginoo nga iyang gida? Usa na nis maayong balita. Panghatag mo, kay ako nang ibalik ninyo o gatusan kapilo. Pamalit mugslat. Aron mo balik na ninyo gatusan kapilo. Pero kinahanglang mo palit mugslat, di mo maghuna-huna nga naay mo balik ninyo. Mausad na pinakakondisyon. Ayaw gyud pangayog bayad. Kay mangayo kag bayad ang Ginoo din asad muhatag. Nga tanawa, ingka pagka-problema ha ana padir. Ingong Ginoo nga iyang baslan og gatusan kapilo. Ingong Ginoo, kinsa ninyo ang mangayog bayad
wala na mo'y mapaabot dito sa akong gingharian, agikan sa akong amahan. Muna kung manghatag gani mo, ayaw na gyud mo pangayo og bayad. Bisan sa inyong hunahuna, ayaw gyud paghunahuna ana. Sige lang yung hatag, unsa inyong mahatag, kay nganong maghuna-huna pamanta, nga siguro naman na nga moabot. Ayaw na lang naghuna-hunaa ang siguro. Unsaon man na, dawata na lang na, kay siguro na, buhata na lang na, kay siguro na. Katong pag-pandemic din di jud ko kalimot, ang una natong gipanghatag nga bugas among giripak diha kay pandemic naman, 300 ka 3 kilos nga bugas atong giripak nya akong gipanghatag dinhi sa silingan kanang portigyong lisura nya pagkasunod buwan pagka Mayo kay Abril man to sugod atong Marso man to lockdown, pagka Abril nahatag ta atong tag 3 ka kilo 300 ka kaputos, pagka Mayo 2020 nang hatag na sa ta 700 na ka 3 kilo porting tinaksanay diha. Pagkasunod nahimo ng pilato ka putos diabot man ting itog 1,000 nya pag istorya nako sa pipila nato dinhi ka sakop sa PPC o sa PFC ningon sila pader hinay-hinay lang tingali kay basig dili ta ka-maintain. Ang tao niya ba mag-expect o niya dinaw niya ta ka-maintain ani murag daghan man ikayo pader ang atong gipanghatagan. Sige lang yung hatag. Karon makahatag na hinuon tag 3,000, tag 4,000, 5 kilo pag yun. Nya pak ng daan, pakapinan pa og kanini ang noodles o sardinas. Nyawa ra na kutob sa pagpanghatag pagkaon, nakahimo pagita dinhi sa atong parokya, tabang tas kapilinya nga niabot og mga 40 million ang atong natabang. Tabang sa tas kang Bishop Chupilo Kamumot nga katong Thanksgiving, mga 7 million. Karong bag-o ang kanina sang retreat, National Retreat of Priests, nakakontribute sa tag mga 7 million. Nya sige tang hatag og mga bugas wa mahurot. Nakarenovate pa taning atong simbahan, nakatukod na sa tanang kumbinto, wa pa lang noon mahuman, nakapalit na sa tanang yuta diha, nakaparsyal na tanang 54 million. Nagsigi na lang hinuog daghan ang atong mga grasya. Pakpakan na to ang Ginoo. Salamat kayo. Salamat sa atong mga online parishioners o territorial parishioners nga niambit aning pagkamanggihatagon. O siguro ko, kay daghan man sa kayo mo text nako, tanan sad nga namalit og slots nga sige sang paambit nga rin nato, daghan kay nila, countless of them naka-experience og multiple graces nga ilang nadawat. Kadto rasang wa maghuna-hunag baos. Kadto bang nahigugmas pagpanghatag ba? Mao man ginay conditions Ginoo. Mao na sa katapusan miingon ang Ginoo diri, apan daghan sa nag-una karon maulahi og daghan sa naulahi karon mahiuna. Na may daghang mga nagsigig panghatag pero siging hunahunag bayad. Awa gyud kadawat. Sige lang yapong pangutkots sige man ta kog simba, sige man ta kog rosaryo, hapitan ng organisasyon akong giapilan, hapitan ng mga kanang kuan, uniform, ako na ng uniform ana. Nganong mang daghan man gyapon kay ning problema, nganong daghan man kay ning pagsuway, nganong perti man gyapong lisura sa akong pagkabutang ana, naay daghan ning anak gareklamo nganon kay ang imo manggong kasing-kasing nangandoy og baos. Di man gustong Ginoo ana kay mangandoy na gani kag baos pasabot wa na kaana muhatag sa Ginoo out of faith, nang hatag na ka out of reward. Mo na gitawag og business oriented personality. Kana bang kada nako buhat tunagyoy ginansya. Nya dayon ra ba kag ingon ngigagod alkansi ko. Alkansi ko. Kami day mga pare ngigagod mag-retreat ko diha, mag-advent ko, unya nay kolekta.
Ang siyawa, ngigagod, kansi ko. Patay ka diha. Masira dayon na ang baha sa grasya gikas langit. Ako, sige, maginin ako balik-balik, bahala, nagmapulaan mo diha. Kay, di naman ginin ako ikalimod, mao naman gini ang nahitabo. Sa gaiskwela pa ko, ako diyong gidasig ang akong mga kauban, nga mga batanon, mga igagaw na ako dito sa Kahugan, nga mag-organize may grupo, tawag na mo Kahugan Youth Organization or KYO, para mutabang mi, mualagad mi sa among sityo. Kapilya o among sityo. Nya aron mi makaalagad, magtampo-tampo mi og tag 1 peso a month. 25 pesos a week. Kay mga pobre man kay mi. Pero ako gitong gitudluan sila, hastang akong kaugalingon, nga ato ning buhaton. Wa na'y paghunahuna unsay sunod. Niya ako, isip ilang leader, nagsugod miya ni November 1984, isip ilang leader, akong gipakita, nga bisag ga eskwela ko, makatigom jud kog kwarta nga akong ihatag sa among organisasyon. Muhatag kog labing minus 20 pesos ang buwan. Ang piso namo himo na kong 20 pesos sa may akong buhaton. Og naay mga kargahonon, mangarga ko inig ka weekend nang way klase. Nya ang akong suhol, ako tong kuha ag gamay para akong kaon, the rest akong isave. Nya tan-aw nako di gyud kaabot. Maglakaw ko gikas Sisisi, lakaw pa doong Guadalupe. Haron ang plite nga nang 75 pa man to centavos, akong matigom. Ana, imbis nga akong iplite, ako na lang ilakaw. Nya imbis akong snacks kana mga akong snacks kanang halls nga kindi, palit man ko nagduha. Tag kuan man na duha 25 ting ito, stabos. Di na lang ko mukaog kindi. Tubig na lang dito sa fountain. Sige kog saom atong fountain dito sa may Goccianol building. Giugahip kung akong nanian eh. Kay nig-anas tubig, igyatak mo, anam to tubig. Aring-aring igo, giugahip oy. Pero sige lang. Mo na makahatag yung kog tag 20 pesos, 10 minos kada simana. Nagsugod ko ani, second year college ko. Nahurot bang akong kwarta? Taliwa sa akong kalisod, nga magsudan lang ko kasagaran og ikasin usahay katong chitsaron nga kanang lignin ba nga 12 ka buok usa na ka simana na kong konsumo tunlob suka ya kaon sa tong kanon nga ning kuan lagi kanang kanon ba sa kasagaran ginaling sa bato ba nya akong suga sa among balay kandila hangtod ko ni graduate og college akong suga kandila. Akong sudan kasagaran luyag asin o kanang mga piwi ana usay mo na akong kuan-kuanon kaon-kaonon nya mangarga pa tingdauta ana nya eskwela kuwang kaon kuwang pahuway kay ako rasang usa matag kadlawon adto sapa manglaba maligo ig-uli ngandam padong eskwelahan ana tanan kanang mga estudyante karon mga high school o college, so hinatod-hatod pa. Hilas. College, hatod kuha. Hilasa. Ako suna, tibok high school, tibok college, why gahatod? Hasta elementary, lakaw mig 3 ka kilometro, why mo hatod oy? Onya, niining akong paningkamot paghatag. Nahurot. Ni graduate ko og commerce accounting na pagipakapin magna cum laude pakapin na siya pakapin pero hunahunao nato 20 ang buwan generic lang nato 20 pesos ang buwan sugod second year, third year, fourth year tulo ka tuig 20 pesos ang buwan pila may akong na-spend nga akong nahatag nga wa na ko mangayog bayad pila man di magay mo kamong mukwenta kasayon ana 12 times 20 240 times 3
Oh, 720 pesos ang akong nagasto sa among organisasyon aning 3 years. Ang nibalik nako, graduate of commerce, accounting, magna cum laude. Pila man ang kantidad na? Sige, ang 720 i-times nag 100, pila may resulta? Dinas ko kamaw. 72,000. Onya, 72,000 ra kay value anang magna cum laude ka mo graduate og accounting. Ha? Oh, sige, kinsa din hini graduate og honor sa pag kaning college. Barog dire kay patyon ti ka, bayaran ti kag 72,000. Bayaran ti kag 72,000 mo sugot ka. Bisan pag ingnong 1 million, sa dihan lang na nimong 1 million pa dir. Bisan pag 1 billion, nya imo kong patyo, kanaan lang na diyang buanga ka. Kay ang akong dungog, ang akong kinabuhi, dili mabayran og kwarta. Mo to'y gihatag sa Ginoo. Nya unsa may sumpay, katrabaho kog land bank. Awa na, ang akong income kada adlaw, gatos-gatos na, dili na piso-piso. Oh, nanghatag na sad ko og gatos-gatos ngadtos akong mga kauban o ngadtos mga silingan ni samot nako kaaktibo sa simbahan. Nya nasa ko'y mga kauban sa organisasyon nga nang eskwela at tabang-tabang sa ko gasto pamliti usahay bayran nas eskwelahan tabang sa ko mo nang ubay-ubay sa nila ang ni graduate nga natabang-tabangan sa nako pero niagi po sila sa akong giagian pero arang-arang og jutay kay di aman ko nga mo sagang-sagang na. Nya nahurot akong kwarta sa pagtrabaho, 8 years man ko nagtrabaho. Wa gyapon mahurot, dihapay akong papa paralyzed, akong maguwang paralyzed, ako'y breadwinner, wa gyud mahurot. Nahimo na noong kong pare. Nabe, sa wala, pila may values pare be. Layo ra ka itong accounting oy. Pare, tilayo samot na sa income. Kayo. Atong trabaho bangko, 15 ka adlaw, tagaan lang mig 3,000. Usahay, di pa kabot og 3,000 ang kinsinas, kuha as deductions. Oh, karon. So, pare, tulo ka dupa na, wala na, 3,000. Gamay na. Oh, nag-anam na siya increase. So, pagkapari na ko, wa pa man ko'y assignment ka parokya, kakatuka pa man ko ato, di makakakaba, di sad katuka, ana. O, pero nagsige na kog tabang og 1,000. Daghan na kog napaeskwela, daghan kog mga balay nga gipanghimo, mga balay nga magipangayo, mga masakiton, daghan na kayo, mga minatay, palubong, tanan, hastang daan na mo nga tos kahugan, di maagian og sakyanan. 3 ka kilometro akong gitabangan nga maablihan og arang-arang nga daan aron kasud ang motor. Karon sud ng motor nga to. Aptungo to sa akong dupa-dupa. Sobra na 6 million akong gasto diya. Oh, kada trabaho nya pasiminto pa. Ana. Nya nahurot. Wow, oy. Tanawa karon. Dili na 1,000, million na. O, di ba? Nya ako ni. Ako na. Dili, ingos Kristo, ibiyai lagi na tanan. Biyai na. Wa ko'y ako, ana. Matod pa sa akong amigong pare, kita mi karong bago, yung siya pader, purti na nimong datua, pagkadagkuan ng kwarta imong gisgutan, nako tanawa akong pitaka, kontis tabi, tanaw na to, kinsay mas daghan na itong kwarta. O, maurag niya akong kwarta, niya sa kong pitaka, ingon din siya, ngano man na, nako, di na nako kwarta, gipanghatag ra na nako sa mga tao, giagian lang ko nya kay accountant man ko, ako nang gikwenta ang niagi nako kay haron sag paninglan ko ako sang ma-presentar nga mao nay niagi nako, dili na gikan nako, dili sad na para nako, niagi ra na nako. Agi og mao ni ang gipaabot sa Ginoo nato nga mahimot ang agianan sa iyang kaluwasan, financial o spiritual. Dili ta mangangkon
o dili sa ta maningkamot nga kining kaluwasan nga iyang gihatag nato kining mga grasya material o spiritual para ato ni. Ayaw ana kay maggubat ta ana. Tanawa ang Russia nga naningkamot nga mulambo sila para ila, ang Ukraine naningkamot sa pagpalambo para ila, karon naggubat na. Tanawa ang Israel siging palambo para proteksyon nila, ang diya sa Pikas, mga Hamas sige sa palambo para silang kaugalingon, naggubat sila. Tanawa ng inyong mga balay, sige mong palambo sa inyong balay, sige mong panindot ang inyong koral, na sige mong palapad ang inyong koral. Tanawa, di ba ka kinusmuray na mo sa imong silingan? Huwag siguro, daghang sige no, pisti na mga inatay ng dagko na. Pero tanawa rin ni ato, di sa una, di gini mo baha. Karoon, nagakural-kural sila diha. Tanawa ang tubig, yan na napadung sa ato. Huwag yung mga batasan, huwag yung mga unahuna, niya sige ra magsimba. Liwat na spari. Oo na. Mag-away tao maggubat kita. Pero magkahiusa kita kung ato nang ipanghatag ang tanang grasyang atong nadawat ug motuo ta ug mosalig ta nga ang Ginoo di gyud ta niya biyaan nga empty-handed. Matod pa niya siksik, liglig, umaapaw. Samnang siksik, idasok, liglig, uyugon, ug mag-awas-awas ang akong ihatag kaninyo, nga dili na gid ninyo maato pag sapnay sa inyong kamot ug sa inyong kaniniang sa to kaning imo bang lap di nimo anaom na nimo usahay pangon di mahurot buawas gyud. Mao nay sikreto, mao nay maayong balita, mao na unsaon nato pag-andam aron mosud nato ang Ginoo sa grasya, ang Ginoo sa abundance, ang Ginoo sa gahom nga way katapusan. Empty yourself, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Hatag gina. Tingali dili kayo daghan ang parokya samas atong gibuhat dinhi. Una, ang atong staff dinhi 24 ka buok. Ang pangita mong parokya nga puparihag gidak-on sa atong parokya nga moabot og 24 ka buok ang staff. Na asway lag pangita kanang pupariha la sa ato ay lang sa napariha ng basilika kay dako naman sa kay ng basilika. Kana mga katedral pero suway lang sa pangutana basilika pilagi ilang regular nga staff sa katedral pila mga dagkong parokya diha sa Liluan dako man na 1/3 naman ning ato diha pangutana pila kabuk ilang staff ana nya kining atong staff dinhi pangutana pila sa ilang gidawat pangutana kaila mo sa atong staff. Kamo na lay pangutana. Nya suway mo pangutana dito sad sa uban. O nganong ato man ang nabuhat? Ngano man tungod kay atong gipanghatag unsay gihatag sa Ginoo. Nya imbis mahurot mudaghan na noon. Sige lingay mong tupad. Ingna ayaw gyud pagdinaw ihatag ang tanan. Sige, ingna. Ang tanan gyud ihatag gyud tanan. Kanang imong bana kun imo nang ihatag sa silingan, kanang imong bana ba? Ihatag na imong silingan, dili ka magsigig silos-silos, matod pas Ginoo, makabaton ka, makadawat ka gatusan ka mga bana. Kanang imong asawa, imo nang i-share pare o sa silingan, di ka magsilos-silos, makabatod ka gatusan ka mga asawa. Ay noon, naasad ani real, naasay parabolical. Unsa man nga parabol, nga di ka mawadag bana. Ang asawa nga dili possessive, dili domineering, dili demanding, dili silosa, di gid na
biyaan sa bana, pinangga kay nas bana. Di gina siya mawadag bana, gatusan kahigayon ang iyang bana, magsige ginag ingon, I love you. Nothing gonna change my love for you. Pero ang asawa nga possessive kayo, purti ka domineering, silusa pagyud ka istanan, purti pagyud ka demanding, ang bana ana dali kayong mawa, usahay ilisan lang na siyag maid. No? Ang maid ray makaamong ana, bati pagyud naong ang maid. Ngano man tungod kay ang maid di man possessive, dili man demanding, very submissive. Unsay imo, sir? Init o bugnaw? Wala raw ng maid. What else, sir? Ano na? Ang asawa magsige mag ikang buanga ka. Kani, wala na. Ikaw wa jud kay ikaw wa jud kay kwenta. Pero ang maid magsige ra ginagingon, unsa pa, sir? Unsay gusto nimong kanon, sir? Maingon sa dangyang amo, ikaw. Ikaw. Gikao na. Oh na. So, timan niya, saad mo ko nas Ginoo? Nya kita, sige tagpaabot sa Ginoo, sige tagampo, pero gisirad-an day nato ang agianan sa grasya. Ato dayang gitalupan ang baha sa grasya tungod sa atong pagka-sigurista. Dili ta ka let go sa mga butang nga dili ato. Matod pa ni Kristo sa laing bahin sa Ebanghelyo, kung dili mo kasaligan sa mga butang nga dili inyo, kinsa may musalig ninyo sa tinuod nga mga butang nga tuas langit. Kung dili ta kasaligan nga mopaambit sa mga butang ni ining kalibutana, sama sa gibuhat ni Kristo, sama sa gibuhat ni Maria, nga gipaambit nila ang tanan, hasta pang dugo ni Kristo gipaambit. Og di ta mosunod ana, kinsa may muhatag nato sa mga butang nga gisaad niya nga ato gyung bahandi in eternity didto sa langit. Kay ang kasaligan din his kalibutan, kasaligan sad didto sa langit. Tanawang inyong mga naong. Tanawa. Wa ba ninyo guba? Wa ba mga usab ang gihatag sa Ginoo? Og nangausab gani ibalik sa original. Ibalik ba? Nya unsa man pagbalik sa original, atong himuon ang pagpangumpisal, ang pagpaubos, ang pag-angkon nga Ginoo nakasa ko, og tungod sa akong dili Dios nun nga paggamit sa imong gasa, akong kamot nakapangusi, akong baba nakapamalikas, nakapamakak, ang akong mata nakatanaw mga laway, naghuna-hunag laway ang akong huna-huna. Din ako kamaong morosaryo, kay sige na lang kong huna-huna. Ngana. Salamat Ginoo nga nakahuna-huna pa ko, pero pasaylo ako nga nakasagyog ko. Ngana, ihatag. Hatag. Og mao ni ang Advent. Ang tinuod nga Adbyento mao ang pagduol sa nagpaabot nga Ginoo. Dugay na si Kristong nagpaabot nato. Mga 2,000 years na siya, sige siya paabot, pamalik na mo nga rin ako. Nagtuotag, kita'y nagpaabot sa Ginoo. Ang Ginoo nagpaabot dinhi sa atong altar nga manimbata. Ang Ginoo nagpaabot dias confessional nga mangumpisal ta. Ang Ginoo nagpaabot dias adoration chapel nga mo venerate, mo adore ta niya. Ang Ginoo nagpaabot dias atong silingan nga manghatag na ta. Ang Ginoo nagpaabot dias imong kontra nga makig-uli na ka. Ang Ginoo nagpaabot dihas kabit sa imong bana nga mopasaylo na ka. Ang Ginoo nagpaabot dihas imong igsuon nga wa na mo magtingog tungod anang naang kabilin sa inyong ginikanan nga imo nala nang ihatag unta. Nainaingon ako, Pader, iampo nga mudaog ko ani akong kaso.
Unsa may imong kaso, ang akong bana pader, gibiyaan ko niya sud sa 39 ka tuig. Ako'y nagpadako sa among mga anak, karon namatay man siya pader. Naa man siya dakong pensyon, kay dako man siya granggo sa US Navy. Ako may legal wife pader. Tuwa naman na sa iyang mga iyang ikatulong pamilya. Ang iyang mga anak ni claim ko father, nireklamo ang iyang mga anak. Maunang naamiroy kaso, iampo father nga mabahinan ko kay legal ko nga wife. Ako di siyang giingnan, abi baya ni moter, mas nindot gyud nga ang atong sintrohon ang morality, dili ang legality. Isang sa may pasabutan na father, nako ang moral mauna ang pagkaway sala, ang legal mauna ang pagka-way bintaha sa balaod nato. Pero kung mag-away na lang sad mo, kung magkasiluay na lang sad ang inyong kabubuton, magsininghagay na mo dito sa korte, tungod lang anang legality, ay sus, ihatag na tanan, 39 ka tuig, wa ka pasagdis Ginoo, ano pagutaw mangilog ka ng iyang gibilin sa human siya namatay? Ang imo lang isultian ang iyang kabit o kanang ilang mga anak, ing nalipay ko ng akong bana nakaatiman ninyo. O di mo mubahin ako ana, malipay rasad ko. O mubahin mo, kay anak man sa ning ako mga anak sa inyong amahan, malipay gyapon ko. Bisag asa ani, malipay ko nga kita magkahiusa. Di ba? Nice kayo. Wa na siya mulingi nako, lakaw siya ditson. Sige pader, lakaw din siya. Nako, sige, bala ka diya. Kay kita ra ba usahay, kusog kay tang mo implement what is legal, pero di kita mo implement what is moral and holy. Kuwang kay ta na, i-implement na. Ana. Murag alas 9 naman. Basig na amoy gustong i-clarify, maura ni recollection na open forum. Na mo ipangutana sigon sa atorong gipamalandungan naawa. Bantaya, sunod gyud ko naman tanan. Inaot punta, sunod tuig dali na lang kayong mahurot atong slot ani. Sugod tingay ugma hurot na atong slot nga naman inyo nam iguli ro ninyo, inyo naman tong ibaligya ang tanan og ipalit og slot. Di ba? Mao na inyong buhaton. Anawa, di na mo managana kanang imong bana ibaligya na ipalit og slot. Kanang imong anak tapulan kay ibaligya ra gud na palit og slot. Di bitaw ang ibaw na mo unsay meaning anang ibaligya. Kay bawo sa mo unsay meaning anang biyai ang tanan. Dili gid na ingon nga atong ipataka lag biya, pataka lag panghatag. Kung dili atong gamiton ang tanan para sa kaayuhan sa tanan, dili sa atong kaugalingon. Do not reserve anything for yourself, but preserve everything for the welfare of others, for the welfare of the community. Amen.